determinadong makahuman sa pagtuon, buhaton ang tanan aron makabot ang iyang ambisyon. Ani ay usa ka Octoberian graduate nga makapabilib kay nakahuman siya sa iyang pagtuon pinaagi sa pagpamaligya og carrots. Ato kining sayran pinaagi ni ining report. Adunay carrot man, aduna say gitawag na carrot queen. Siya ang 28 anyos nga si Erwin Loregas, ang daw carrot queen sa Carbon Public Market. Carrots mo diha, guwapa ka ayo, yuwat na ko, no, di ba? Perfect. Tuig 2014 pa lang, gasugod na si Erwin sa pagpamaligya og carrots sa usa ka pwesto sa maong merkado. Gani, suhito na kayo siya sa paglimpyo sa mga carrots, pagpili sa mga gwapa nga klase ug hasta na ang pag-alsa sa mga dagkong pinutos. Bit-bit kong carrots, nga di ko mauwaw, maglukdo kong carrots, di ko mauwaw, maninda kong carrots, masyagi-syagi kong carrots, di ko maulaw. Taga Butuan City, Agusan del Norte si Erwin ug nag-inusarang nanimpad dinhi sa Sugbog. Apan samtang na maligya, determinado siyang muhuman gayud sa iyang pag-eskwela. Dito ko nag-start 2015, second sem, dito ko nag-start og eskwela. Kay nung decide ko kay murag ako kay nakakwarta ko sa pagpaninda og carrots. Iyang giangkon nga lisod dunganon ang pag-eskwela ug pagpamaligya apan wa kini niya himuang babag. Ug ning bag-o lang, migraduar gayud siya sa kursong Bachelor of Arts in Communication. Gani ang iyang mga kaubang tindera, mibilib usab sa iyang nakabot. Padayon lang sayang nakatunan siyang pagpanindag karos, gawas sa pagpanindag karos, sayang nakatunan nga nakahalampos siyang pagtuon. Mayasad nga, kanang nakalampasan siya sa iyang pag-eskwela, bibigyan sa carrots. Sa mga working student po dira, kabalo ko nga maningkamot jud mo tungod kay giaguan sa ninyo ang inyong mga kwarta. Uban ni Lian Sinkulan ug Jun Solon sa Silkibod Castro, Balitang Bisdak.